Maayong buntag sa tanan. Ang kasulatan diha sa Salmo 122 nag-ingon, "Nalipay ako sa pag-ingon nila kanako, mangadto kita sa balay sa Ginoo." Ania kita karon naghiusa sulod niini nga panimalay, bisan og anaa kamo diha sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay or kung hain man kamo karon na pahiluna, pero nadugtong kita o nahiusa kita diha sa pagsimba sa atong Dios. Uban diha sa atong pagsimba o paghiusa atong gi-welcome ang tanan nga ania karon nga nakigdugtong niini nga pagsimba. So ato sa magi-welcome kung kinsa katong bag-o o permero pa nga nakidugtong nato karon ini nga panimbahon sa ngalan ni Ginoong Hesukristo ug sa simbahan United Church of Christ in the Philippines, Iligan City, atong giabi-abi ug gi-welcome. Welcome ang tanan niining atong pagsimba karon. Sinatia ang presensya ug gugma uban sa grasya sa atong Dios diha sa pagpamalandong sa kinatibuk-an nga pagsimba. Simbahon ta ang atong Dios diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Give to our God, O heavenly beings. Give to our God glory and strength. Give to our God a glorious name. Worship our God in holy splendor. The voice of our God is over the waters. The God of glory thunders. The Lord over mighty waters. The voice of our God is powerful. The voice of our God is full of majesty. The voice of our God causes the oaks to whirl and strips the forest bare. And in God's temple all say, Glory. The Lord sits enthroned over the flood. Our God sits enthroned as ruler forever. May our God give strength to the people. May the Lord bless the people with peace. Creating, calling, and faithful God,
We come to this time and place to be with you, to worship you, and to learn from you. May our time together be like your creation of light in the darkness that you called good. May it be that you would call us good while we respond to your call and as we listen to you. Amen. People of God, we desire to be refreshed, renewed, and changed. Let us listen again to God's calling our names, to encourage us and strengthen our resolve, to be God's people in faithfulness and peace-loving justice. O God, we hear your voice, and we see the way of Jesus set before us. But it's hard, dear God, to try again and again to live up to our baptismal vows and maintain our resolve to be your people in the world. In repentance, we ask you to forgive us. Set us once again in a holy path that leads to you. Only I. As it was in the beginning, is now.
alang sa mga pagtagad o buluhaton sa simbahan, atong mga pagpasalamat kanunay sa inyong mapadayunon nga pagsuporta, pagtabang, pagampo, pagdinasigay alang sa tanan niini nga simbahan sa UCCP Iligan. So salamat kaayo sa inyong makanunayon nga pagsuporta o pagtabang uban sa pagampo. Salamat sa tanan. Atong greetings alang sa atong mga kaigsuunan kinsa nagsaulog sa ilang adlaw nga natawhan. Happy birthday sa tanan nga nag-birthday sulod niini nga semana. Hinaot ang grasya o panalangin sa Ginoo, maanaa kanunay diha sa inyong kinabuhi. Uban ining katuigan nga gihatag sa Ginoo diha kaninyo. Happy birthday o happy wedding anniversary sa atong makaigsuunan usab nga nag-celebrate sa ilahang anibersaryo sa kasal. Hinaot nga ang gugma sa Ginoo mao kanunay maghiusa diha kaninyo uban ang panagsinabtanay, pagrespeto ug uban ang paghigugma ay gayud sa matag usa. Diha uban usab sa tibuok ninyo nga panimalay. So sweeter as the years go by sa mga magtiayon nga nag-wedding anniversary sulod niini nga semana. Uban na to nga mga concern o mga pagtagad kung naakamoy mga pangutana, please inform our office or tawag lang sa atong church office kung naakamoy mga prayer request. So inform us para atong hatagan og pagtagad o maapil nato sa atong mga pagampo. Padayon ang atong mga buluhaton sa simbahan uban sa nagkalahi-lahi nga mga kasaulugan ug hapit na usab kita musulod human niining atong emphasis sa Epiphany, hapit na usab kita musulod ngadto sa Lenten season. Siguro sunod bulan musulod nata diha sa Lenten season. Magpasalamat nato usab sa atong Dios sa iyang makanunayon nga pag-atiman diha sa ato ang kinabuhi. Mao lamang kana ang atong mga pagtagad o buluhaton niini nga takna. Magampo ta sa hilom ato hinumduman ang gugma o kaayo sa Ginoo nga iyang gihatag kanato og pasalamatan ta siya. Mahigugmaon o mahimayaong Dios, among amahan nga langit nun, salamat among Ginoo sa tanan nimong gihimo nga nakapalipay kanamo og kanimo. Dili limitado ang imong gahom sa mga butang nga posible tungod kay alang kanimo ang tanang butang posible gayod. Dili ka limitado sa kakulangon sa kahibalo tungod kay nasayod ka man sa tanang butang ug tanang panghitabo. Butang o paghitabo nga nanglabay sa karon ug sa umalabot sa akto o sa posibilidad. Dili ka limitado sa matag dapit tungod kay anaa ikaw bisag asa. Ang anaan nimo o Dios mao ang imong pagkabalaan, kaangayan, gugma o kaayo. Kami mapasalamaton niini. Mapasalamaton kami nga nakaila kanimo. Mapasalamaton sa imong gugma nga walay paglubad. O mapasalamaton kami sa pribilehiyo o kahigayunan nga makahimo kami sa pag-ampo o sa pagpakigsulti kanimo. Bisag unsa man ang among gibati. Salamat o Dios. Na kami anaay Dios nakasumbungan sa among kahangawa o kalipay. Salamat Ginoo sa makahigayunan nga kami nakahatag o nakahigayon sa pag-ampo. Tungod kay ana ay daghang butang sa among palibot o diha sulod sa among kasing-kasing. O hunahuna nga kinahanglan among isugid kanimo. Kinahanglan among masulti diha kanimo. Pinaagi ni ining among pag-ampo. Ginoo, kanunay kaming nagkinahanglan kanimo sa among kinabuhi. Tabangi kami sa pagkinabuhi
nga ang ubang katawhan makaila kanimo pinaagi sa among pagkinabuhi. Makita nila nga buhi si Kristo sa among kasing-kasing. Ug ana ay kausaban sa among pagkatawo. Kausaban nga nagpakita sa imong walay katapusang gugma o kaluoy. Ug tabangi kami nga mahimo kaming saksi sa imong pagka-Dios o sa mataro nga kinabuhi. Imo kaming gipahimutang sa matagdapit diin kami anaa nahiluna ug nagpuyo uban sa among pamilya. Imo kaming gibutang sa maong dapit nga anaay katuyuan. Hinaot ang imong kahayag pinaagi namo mudan-ag kini ug makahatag og lamdag ngadto sa uban ilabi na sa mga anaa sa ngit-ngit nga kahimtang sa kinabuhi. Nagampo usab kami o Dios alang sa mga panginahanglanon sa imong mga katawhan. Ana ay makapanginahanglanon sa panglawas, tungod sa mga balatian, dibati sa kaluya, daghang sakit sa lawas, nga mao'y hinungdan nga dili makapadayon sa pagbuhat sa tahas. Ginoo ayuha ang imong mga katawhan. Hikapa o Dios, o panalangini, pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo nga Nazaretnon. Ginoo maluoy ka. Hatagi kaayuhan ang anaay balatian. Balatian sa pisikal nga lawas, sa espirituhanon, sa pagbati, sa kalibog sa panghunahuna, o sa kawadon sa material o financial. Hatagig paglaom. Doon ka intawon kining amo mga pagampo kanunay Ginoo. Ihatag ang mga pamaagi, ug tudloi ang katawhan sa mga posible nga makahatag og kahumpayan o kalipay. Dasiga o Dios ang matag usa. Ipasiguli usab Ginoo katong naguba nga relasyon. Bag-ong tuig ang imong gihatag kanamo. Tuluy kami sa pagpasiguli ug sa pagpailog, sa pagpaubos ug labaw sa tanan sa paghigugma. Ilabi na sa dili angayan nga higugmaon. Bag-ong tuig usa ka higayon sa paglantaw nga anaay paglaom. Hatagig paglaom katong naluyahan o nakabsa niini. Ilabi na sa nangita og trabaho, hinaot makasulod na sila og trabaho. Sa nagkinahanglan og tabang, tabangi sila Ginoo. Ang nagkalisod giyahi nga makita nila ang mga posible ug mahimong magaan ang sitwasyon na ilang giatubang karon. Ilabi na ang napiktuhan o Dios sa mga kalamidad. Ang nawad-an sa ilang mga panginabuhian, ang nawad-an og pamuyo sa ninglabay nga mga tuig, kaluy og tabangi sila Ginoo. Makini nga tuig, maoy maayo nga tuig, puno sa paglaom alang sa imong mga katawhan. Kining tanan o Dios among ginasalig ginatugyan diha kanimo. Bisan pa sa among makaigsuunan nga nagasaulog sa ilang adlaw nga natawhan ug sa wedding anniversary. Uban sa imong mapadayunon nga pag-atiman, pag-amuma, maanaa diha kanila ang imong grasya, gugma o kaluoy, uban usab sa tibok nila nga panimalay. Kini among pag-ampo, gitugyan, pinaagi diha, sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Ang patukuranan sa atong pagpamalandong makita diha sa Ebanghelyo ni Mateo kapitulo 3 bersikulo 13 ngadto sa 17. Unya gikan sa lalawigan sa Galilea, miadto si Jesus sa Jordan aron magpabunyag kang Juan. Dili unta mobunyag kaniya si Juan nga miingon, "Ako ang angay nimong bunyagan, apan nganong ako naman hinuon ang mobunyag kanimo?" Apan gitubag siya ni Jesus, "Pasag di lang nga mahitabo kini, kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios." Busa miuyon si Juan. Human gayud sa pagbunyag kang Jesus, mikawas siya sa tubig. Unya naabli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mipaubos daw sa lampati ug mitugdon kaniya. Ug unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, "Kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo." Mao kini ang pulong sa Dios nga atong pamalandungan.
Buntag sa tanan. Ang sugilanon sa atong teksto naghisgot kini bahin sa buhat ni John the Baptist. Si John nagsangyaw bahin sa bautismo, a baptism of repentance for forgiveness of sins. Si Jesus dili apil dili candidate alang sa maong baptism tungod kay dili man siya makasasala. John recognized Jesus as the Lamb of God that takes away the sin of the world. Nagpabunyag si Jesus aron pagtuman sa tanang sugo sa Dios. Pinaagi sa iyang pagpabunyag, gipakita ni Jesus ang iyang pagtugyan or submission to the Father sa langit ng Amahan nga nagpaila usab kini sa mga makasasala nga nianhi si Jesus alang sa pagluwas and be initiated into His ministry that began shortly. Sa dihang gibunyagan si Jesus, ang balaang espiritu na porma ingon nga salampati og mitugpa kini or nitugdon kini kaniya og ang Amahan nisulti gikan sa langit. Mao kini ang panahon diin gi-anoint or ginihugan si Jesus nga taga Nazareth sa Espiritu Santo og sa gahom. The Heavenly Father expressed His approval of and delight in Jesus by saying, "You are my beloved Son, with you I am well pleased." This statement combines the messianic prophecies diha sa Salmo Kapitulo 2, versikulo 7, nga nag-ingon ang hari. Isangyaw ko ang giingon kanako sa Ginoo. Miingon siya kanako, ikaw akong anak. O karong adlaw imo na akong amahan. Og diha sa Isaias 42:1, ang Ginoo miingon, ani ang akong alagad nga akong gitabangan, akong pinili o gikahimutan pag-ayo. Gihatag ko kaniya ang akong espiritu og hatagan niya hustisya ang kanasuran. Ang bunyag ni Jesus lahi kaysa atong bunyag. Apan kini naghatag og makahuluganong pagtulunan. Si Jesus dili makasasala. Og siya lang ang bugtong anak sa langit ng Amahan. Walay laing bugtong anak sa langit ng Amahan o walay laing nakadawat sa parihas nga balaang gahom sa bunyag. However, it shows us that if Jesus, the perfect Son of God, wanted to be baptized, then how much more should we, kita nga mga makasasala, want to obey God's command and be baptized? Kung kita mo refuse sa bunyag, we reject the purpose of God for us. Ang bunyag dili kini huna-huna sa tao, apan sugo kini gikan sa Ginoo. Ang bunyag dili lang usa ka ritual, apan usa kini ka ekspresyon sa atong pagkamao o sa atong pagkatao uban diha ni Kristo. Ang bunyag usa ka symbol of identification. Mao ang kapadayagan nga makita sa publiko kung unsay anaa sa atong sulod. Ingon nga espirituhanong pagpakigsaad sa Ginoo. Baptism, it is a symbol of our union and covenant with our Lord. Baptism, it is a sign of our commitment to be His disciple. It is a work of our Lord that we participate by contributing our faith and obedience. Ang atong simbahan, ang United Church of Christ in the Philippines, defines baptism as a sacrament of initiation into the church. Sakramento nga nagsugod ka sa pagpakigambit, pagpakiglambigit, o pagpakiguban sa kinabuhi sa simbahan. The church also recognize and accept the baptism of other Christian churches nga nabunyagan sa samang bunyag diha sa Trinitarian nga forma. Si Jesus nagsugo sa iyang mga apostoles. Sa inyong pagpanglakaw, himua ang ako mga tinud-an, ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan.
Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. O hinumdumi ako maguban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang dinaliang sugo, himua silang akong mga tinun-an. Kini mabuhat pinaagi sa duha kabuhat o aksyon nga mao ang pagbunyag o pagtudlo. 10 days later, on the day of Pentecost, kini nga sugo gisunod, unang gisunod sa mga apostoles, nga ilang gisangyaw si Jesus og ang kahulugan sa iyang kamatayon, sa iyang pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Si Pedro niingon kanila, ang tagsatagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol o magpabunyag sa ngalan ni Kristo aron pasayloon ang inyong mga sala o madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Ang mga apostolis nagpadayon sa pagtudlo ngadto sa mga bag-ong magtotoo. The apostles obeyed the command of Jesus to make disciples by baptizing and teaching them. Karon kita nga nagtuo ug nagsunod ni Kristo. Kita ang mga disipulo nga mopadayon sa pagbuhat, sa pagsangyaw sa maayong balita. Ang maayong balita ni Ginoong Hesus kinahanglan itudlo ngadto sa tanang katawhan. Ingon nga kita nahiusa na diha kang Kristo. Anaa na diha kanato ang Espiritu nga maoy mutabang kanato sa pagtubo nga mahisama kang Kristo. Dapat makita diha sa matag usa kanato ang bunga sa Espiritu. Aron ang makatawhan nga anaa sa atong palibot, ang atong pamilya, ang atong kauban sa trabaho, ang atong mga higala ug silingan. Makaila ni Kristo pinaagi sa atong pagkinabuhi ug magpadayag o kita usab makapadayag sa bunga sa Espiritu nga anaa kanato sumala sa giingon diha sa Galatia 5:22 ngadto sa 25. Apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagka maminatud-on, pagka mapaubsanon, o pagka mapinungganon sa kaugalingon. Kining mga butanga wala nakasupak sa bisan unsang balaod. Gilansang na diha sa cross sa mga tao nga iya na ni Kristo. Jesus ang mga tawhanong kailibgon ug mga lawas nung pangandoy. Ang Espiritu mao'y naghatag kanatog kinabuhi, busa paharion nato siya sa atong kinabuhi. Karon ingon nga bag-ong binuhat o nahiusa diha ni Kristo, pinaagi sa pagtuo o pagpabunyag. Kita gilugwayan sa Ginoo og bag-ong tuig, aron kita makapadayon sa pagbuhat sa iyang sugo kanato. Mark 16:15-16, panglakaw kamo ngadto sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang tao. Ang motuo ug magpabunyag maluwas, apan ang dili motuo silutan. Ang kalipay nga imong nadawat human ikaw na bunyagan, ipakig-ambit ngadto sa uban, pinaagi sa pagsangyaw sa maayong balita. Ug human sila motuo dad-a sila sa simbahan aron bunyagan. Hunahunaa nga sila maoy imo ug akong misyon dinhi sa kalibutan. Sila ang atong misyon. Mauni ang unang ang sa atong pagsunod diha ni Kristo. Mga igsuon, kita na panalanginan diha sa buhat ni Jesus. Kita usab mahimong panalangin ngadto sa uban alang kang Kristo. Aron sa ingon kita usab inig-abot sa panahon, ignon kini maoy akong anak, kinsa akong gihigugma, kaniya ako nalipay. Ato kining buhaton uban sa pagsunod sa sugo sa Dios. Hinaot pa. Let us now offer to God what are God's, our offerings of ourselves,
through the offerings of the substance and fruits of our labors. Praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above the heavenly host. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Amen. Faithful God, bless us in our baptismal calling to be the ministry of showing hospitality to others. We offer the gifts that we have been given to be used not for conquest and dominance, but for use in liberating the poor and hurting people who pray for our liberation as well as their own. Receive and multiply our gifts for life-giving ministry. Amen.
Magampo ta. Ang matag usa namong o Dios, ania nagatugyan sa among kaugalingon. Uban diha sa imong pagmando, uban sa imong pagiya ug labaw sa tanan, uban sa imong grasya. Sa among pagpadayon sa pagkinabuhi, tabangi kami nga makahimo kami sa tahas nga imong gisangon kanamo. Labi na o Dios ang tahas sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga katawhan. Itugot o Dios nga amo ka nang mahimo ug amo ka nang mabuhat. Pinaagi sa among pagkinabuhi, sa among mga gawi, sa among mga pinulungan, sa among pagbuhat. Diya sa matag adlaw o Dios nga mga pamaagi nga among mapadaya Ginoo nga si Kristo naghatag og grasya sa matag usa kanamo. Mao nga o Dios, lamdagi kami, tudloi kami, o giyahi kami sa kanunay. Among gitugyan diha kanimo ang tanan o Dios, ang among kinabuhi, kalag, kusog, kasing-kasing o gunahuna, bisan pa Ginoo kining lawas nga among gipahimuslan. Itugot o Dios sa imong grasya, panalangin, proteksyon, maanaa sa tanan. Ang imong kaluoy, ang imong gugma, masinati o madawat sa tanan. Gikan karon hangtod sa kahangturan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Og amen.